So ang uluhan ni atong wali o ang title Kalambuan luyo sa kalisdanan, no? Sa title pa lang mga igsuon naa na nauna ang kalisdanan. Apan adunay nagpaluyo nga kalambuan o kalampusan o kadaugan. So doon na ko ipangutana unsa magyay una o unsa may atong una gayud nga tumong ug katuyuan sa atong kinabuhi. Kining pangutana mga igsuon mahitungod kini sa ato ang priority, no? Kung kita gideklara nato ang atong kaugalingon nga sumusunod ni Kristo, mao ni pangutana nga kung ihatag kanato apil ko unsa magyoy unang tumong o katuyuan sa atong kinabuhi diha sa atong pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. So unsa may atong tinguha, unsa may atong pangandoy isip Kristohanon. So kini mga pangutana nga naguna mga igsuon mao ni atong mahinuktukan nga ato gyud makita nga ni ata dinhi sa usa ka tumong ug sa usa ka katuyuan nga mao ang pagdaig pagsimba sa atong buhi nga Dios ug pagpamati sa iyang pulong. So kung atong basihan ang kinabuhi ni Pablo, si Apostol Pablo, wala sa ilaing tumong og tuyo. Mao lamang ang kalambuan sa ebanghelyo. Luyo sa kasakitan o sa kalisod nga iyang giatubang. Mao kini kanunay ang iyang gihuna-huna. Iyang gigugol ang iyang kinabuhi sa iyang tahas nga mao ang pagka-apostol sa mga Hentil. Siya man mga igsuon mao man ang gihimo sa Dios nga apostol sa mga Hentil o sa mga Gentiles aron pagsangyaw sa ebanghelyo sa kaluwasan nga makaplagan lamang diha ni Kristo. So ang iyang personal nga kaayuhan nining higayuna sa iyang kinabuhi ug iyang kalipay wala niya unaha. Dili kini mao iyang tinguha. Iyang nakita kung unsa kamahinungdanon ang ebanghelyo. Wala siya magpakahilom sa iyang kahimtang mga igsuon. Iyang gipahibalo ang iyang mga kaigsuunan sa malisod niya nga sitwasyon. Wala niya ilipod-lipod, wala niya isekrito kini. Wala niya igsapayan sa katuyuan nga luyo sa iyang kalisdanan. Wala niya gibaliwala kini mga igsuon, nahimo kini hinuon nga kahigayunan nga mulambo o milambo ang ebanghelyo o milambo kining maong buluhaton. Kung atong tanawon sa Episo 1, Pilipos 1, versikulo 12, nag-ingon dinhi, buot nako nga masayod kamo mga igsuon, nga ang nahitabo kanako nakahimo hinuon sa pagpauswag sa maayong balita. So unsa man ang nahitabo dinhi ni Pablo nining maong bersikulo nga atong gibasa. Nasayod kita mga igsuon sa ako nang naingon sa unahan nga sa pagsulat nining ni Pablo didto sa iyahang ug diin siya gibilanggo una priso na mao kani iyang kahimtang wala say kagawasan. So ato makita dinhi nga nahimo usab nga oportunidad ang iyang kahimtang nga usa ka binilanggo nga masangyawan ang mga tao nga naa sa iyahang palibot. Atong una-una imagine nato mga igsuon nga ang usa ka priso, ang usa ka binilanggo gikuhaan sa tanan nga katungod. Ang pagkaon ra mo ikuha wa kuhaa, no? Pero ang atong freedom nga atong tagamtaman, ang kagawasan atong natagamtaman sa gawas wala na nila matagamtami. Ug mao na ang kahimtang ni Pablo nining maong higayon. Apan wala niya ihikaw ang kamatuoran o ang kasayuran nga siya nabilanggo. Iya kining gipahibalo sa iyang mga kaigsuonan. Ug iya usab nga nakita nga tungod nining iyang kahimtang napauswag ang maayong balita. Kung kita naa diha sa mao nga kahimtang mga igsuon dili na siguro ta kahuna-una kung unsay maayo nato nga buhaton tungod kay nagtutok ang ato ang pangandoy nga makabaton kita og kagawasan. Apan si Pablo wala niya tan-awa. Wala niya tan-awa ang iyang kahimtang. Sa iyang pagkabilanggo, tulo ka butang na atong makita. Ang una, adunay kauswagan
diha sa Ebanghelyo. Ang ikaduha, adunay kadasig. Adunay kadasig ang katauhan sa pagsangyaw niini, no? Ang ikatulo mao adunay kadaugan. Adunay nakadaugan nga nakabot luyo sa kalisdanan. So sa atong pagpadayon mga igsoon ato ni makita kung unsa gyud ang nahitabo nining maong kahimtang ni Pablo. Una, atong tanawon ang kauswagan. Atong balikon pagbasa ang bersikulo 12 sa Pilipos 1, nagingon, buot nako nga masayod kamo mga igsuon nga nahitabo kanako nahimo hinuon nga pagpauswag sa maayong balita. So wala tanawan ni Pablo nga mahimo niyang babag o kalisdanan ang iyang kahimtang kundi iyang gitanaw nga sa iyang pagkabilanggo napauswag hinuon ang maayong balita, ang pulong sa Dios, ang Ebanghelyo. So wala mahimong babag ni Pablo ang iyang pagkabilanggo, ang iyang pagka-house arrest sa apartment nga iyang gibutangan o sa balay nga gibutangan, no? Unya sa iyang gibutangan mga igsuon anaaning mga gwardiya. 24/7 anaa ang gwardiya nga gitawag og Imperial Guard nga gikan sa mga sa army sa mga Romano. Kining mga tawhana mga pinili ni sa emperador o sa labaw nga pangulo nga maoy mubantay ni Pablo. Dili ni sila mga ordinaryo nga mga sundalo kundi naani mga ranggo, no? Kay mga pinili man ni sila. So sa ato pa aduna ni sila yung mga kasinatian nga hataas na sa panahon mahitungod sa ilahang trabaho. Mahitungod sa pagwardya o pagbantay sa usa ka binilanggo, no? Daghan ni sila nga pundok mga igsuon sa akong nahibaw-an kini sila gitawag ni sila og Praetorian o Praetorian Guard, no? Unya naani sila ginaghanon sa usa ka lugar sa palasyo, mga 9,000 ni silang mga pinili. Gawa sa mga kasundaluhan, no? Unya kini sila mga opisyal nga nakadungog sa Ebanghelyo. Ang mga opisyal mga igsuon gawas ani nila, no? Kani nagbantay. Ang mga opisyal usab nakadungog sa Ebanghelyo gikan niining mga gwardiya ni Pablo nga nagpuli-puli og bantay kaniya, no? Unya nahimo ni sila kining mga gwardiya ni Pablo mga igsuon ug ang mga uban pa mga bisita niya labaw na gyud kining mga sundalo nahimo ni niya nga captive audience. Ngano man tungod kay kini sila mga igsuon sa unang panahon kun doon na sila piniriso nga bantayan sila gikadinahan ang piniriso gikadinahan sila usab mga gwardiya gikadinahan. So makita ni Pablo nga siya dunay kadina, pagtan-aw niya sa tumoy sa kadina to ay ang gwardiya. So sa ato pa sa iyang pag-ampo, sa iyang pagsangyaw, sa pulong sa Dios, sa iyang mga bisita ug subang mga tao, tataw og klaro kayo nga madunggan niining mga tawhana ang iyang mga pag-ampo ug ang iyang pagsangyaw sa Ebanghelyo. Ug nini higayon ang mga igsuon sa panahon sa iglesia, sa kasaysayan sa iglesia, mao ning higayon diin miuswag ug mitubo ang iglesia dili lamang sa gidaghanon kundili napalawom usab ang ilang kahibalo mahitungod sa Dios. O kini namunga diha sa ilang pagpangalagad sa Dios, makita gyud ang bunga tungod sa ilahang nasinati. Bisan pa man mangiub o mangitngit ang sirkumstansya ni Pablo, nining mahugigayon apan wala siya mututok sa iyang personal nga kalisdanan. Wala niya kinitan-awa ug dili usab siya gusto nga makita sa mga katawhan nga naglisod siya kay nya mabugatan sila ang iyang mga kaigsuonan tungod sa iyang kahimtang. Makita nato kung unsa gayud ang kasing-kasing ni Pablo. Nahibalo siya kung saan pagtutok sa iyang pagkinabuhi diha ni Kristo ug pagpuyo labaw sa iyang sirkumstansya. Wala niya kinitan-awa. Bisan pa man ang mga dili magtotoo dito sa Roma, nakadungog ug nakabati usab sa iyang mensahe.
Balik ko na ito basa mga igsoon. O atong basahon ang ika-13 nga bersikulo nagingon diha sa Filipos 1:13 nagingon nga tungod ni ana nahibaluan sa tibuok palasyo o sa uban pa nga ang akong pagkabilanggo, no? Ang atong tan-aw ning mga bersikulo niingon diha mga igsoon og tungod ni ana ang iyang pagkabilanggo. Nahibaluan sa tibuok palasyo. Giunsa man ni? Makita nimo mga igsoon nga pinaagi sa pagtutok ni Pablo sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Gumika nining mga sundalo nga nagpuli-puli og bantay niya og uban pa mga opisyal o mga katawhan nga mabisita. Giingon dinhi sa maong pulong nga ang tibuok palasyo og sa uban pa nga ang akong pagkabilanggo alang kay Kristo nasayran yun nila. So nasayran sa katawhan. Gani tataw kayo og klaro kanila nga si Pablo na bilanggo tungod ug alang sa Ebanghelyo. Mao ni nakita sa mga katawhan. Alang sa Ebanghelyo ni Kristo. Dili lang nga ang mga Kristohanon ang gisangyawan ni Pablo nining higayon na mga igsoon. Kundi lakip na. Dili lang mga Kristohanon ang gisangyawan kundi lakip na ang mga dili Kristohanon ug sila nakabaton og kumpiyansa tungod sa ilang nakita kung giunsa pag-atubang ni Pablo ang iyahang kahimtang. Wala sila nakita, bisan pa lama sa kasakitan sa hulagway ni Pablo. No? Mao ni nagdasig iyang kahimtang sa mga Kristohanon pagsangyaw, pagpadayon pagsangyaw sa pulong sa Dios nga walay ko kahadlok. Wala na sila mahadlok sa pagsangyaw niini. Ilang nakita nga kung si Pablo na bilanggo tungod sa iyang pagtuo ni Kristo. Kita mga igsoon, hadlok kayo kita niini. Mao nang makapangutan nako. Ingon ba ni ana kadasig ang ato niyang pagsangyaw sa Ebanghelyo sa Dios? Nga dili kita magtan-aw sa kalisdanan nga moabot o mahimong babag-on niya sa katuyuan sa Dios sa atong kinabuhi sa pagpalapad sa iyang gingharian dinhi sa kalibutan. So nagdasig mga igsoon sa mga Kristohanon ang kahimtang ni Pablo. Bisan pa sa unang mga adlaw sa Kristyanismo, sa mga nangaging mga adlaw, daghan kaayo mga igsoon naglisod, ug daghan sa nahadlok magpakita sa ilahang pagtuo. Bisan gani karon. Pero ato makita mga igsoon nga dunay mga lugar nga nasayod ta, nga dili gyud pwede ang Kristyanismo, dili gyud pwede ang mga Kristohanon apan tuwa ang atong mga kaigsoon na nagmisyon. Walay kahadlok nga sa ilang gibuhat ang bugti mao ang ilang kinabuhi. Tungod kay sila nasayod nga kining maong buluhaton dili alang sa ilang kaugalingon kundi alang sa atong buhi nga Dios. Nasayod kita mga igsoon nga kita magtotoo kinahanglan gayud usab nga magpanglihok kita. Magtudlo kita sa uban nga wala pa ba kaila sa Dios. Makigbahin kita sa pulong sa Dios o ang atong pagtuo makita diha kanila nga kita aduna gyud pagsalig og pagtuo ni Ginoong Hesukristo. Kinahanglan magsangyaw ta sa pulong mga igsoon kay mao ni mandate, mao ni sugo sa Dios diri kanato sa Mateo 28 kapitulo 28 sa Mateo 18 bersikulo 18 hangtod sa 20. Atong basahon mga igsoon. Gingon dinhi, atong basahon tanan ang Mateo 28 bersikulo 18 ngadto sa 20. Ningon dinhi, og si Jesus miduol og mingon kanila, ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Busa sa inyong pagpanlakaw himuang mga tinun-an ang tanang kanasuran nga mabautismuhan kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo ug tan-awa. Ako mag-uban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Mao ni katapusan nga sugo ni Ginoong Hesus sa wala pa siya mukayab ngadto sa langit didto ug ngadto sa iyang mga apostoles ug sa iyang mga disipulo. Iya kining gisulti mga igsuon nga giingon niya nga ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag samahan ngadto kaniya. So makita nato mga igsuon nga ang tanan nato nga panginahanglan o ang atong mga suliran sa kinabuhi adto nato isang at ni Ginoong Hesus. Tungod kay siya ang ato ang Dios
ug siya ang manluluwas sa atong kinabuhi. Dinhi usab atong makita nga nag-ingon dinhi nga magtudlo kanila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Mao ni ang sugo gihatag kato sa mga apostolis o mga disipulo diin hangtod karon sa atong henerasyon gipadayon paghatag isip sugo alang kanato nga mga Kristohanon pinaagi sa balaan nga pulong sa Dios. Dili kita makaingon mga igsuon nga sila raman ang gisugo. Kay sila man ang naa ditong dapita ni atong panahon na. Apan ang pulong sa Dios nagpadayon hangtod karon sa atong panahon nga sa samang higayon mausab ang naggasugo kanato nga pagtudlo sa ubang mga katawhan nga wala pay relasyon diha ni Ginoong Hesus. Ang pulong sa Dios mga igsoon, mga wagtang ang tanan, mawagtang ang kalibutan, kitang tanan mawagtang apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Mao nang dili gayud nila matuis mga igsuon nga sila ray gisugo. Hasta kita karong panahon na gisugo kita sa Dios pagsangyaw sa iyahang pulong. Naay mga panahon nga maghatag og gigayunan sa katawhan nga mahimong maisugon sila. Nga mosangyaw sa ebanghelyo. Apan aduna gyud mga katawhan nga di nato kalikayan nga mahadlok mosangyaw, maulaw unsa ka ang ilahang rason nga dili sila mosangyaw sa pulong sa Dios. Daghan ang rason mga igsoon. So adunay pangutana, kung kita tinud-anay nga Kristohanon o kung tinud-anay ka nga Kristohanon, unsa may imong rason nga ikaw mahadlok musangyaw sa pulong sa Dios? Unsa may atong rason? Unsa may babag sa imong tinguha o sa atong tinguha sa pagsunod ni Kristo? Angay bang ikahadlok, ikaulaw si Kristo? Angay bang ikahadlok o ikaulaw ang atong pagkakristohanon? Daghan pangutana nga nagsunod niya ng maong pangutana mga igsoon nga atong isilsil sa atong kalimpatakan o gibutang nato sa atong kasing-kasing aron magapadayon kita paghinumdum nini nga kining mga buhata atong buhaton alang sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Kinahanglan nga atong buhaton ang pagpadayag sa atong pagtuo ni Kristo pinaagi gyud sa maisugon nga pagsangyaw sa ebanghelyo. O atong ilhon nga daghang mga kaigsuonan nga mga maisugon nga misangya usab sa pulong sa Dios bisan pa ang bugti nini mao ang ilang kamatayon. Mao ni atong nahisgutan sa unahan sa una pagyon nga atong nagisgot kita sa atong mga misyonarya o atong mga misyonaryo. Ug uban atong mga kaigsuonan nga nasa front line nga kahibalo gid sila sa pagbuhat nini sa pagsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa mga katawhan nga nasilag umisupil sa Dios kamatayon gayod ang ilang dangatan. Apan wala sila mahadlok mga igsuon kay matud pa ni Pablo ang iyang kinabuhi diha ni Kristo ang kamatayon mao iyahang ginansya. Mao iyang ganti. So atong sa gubangon ang kalisod ug mga pagsuway sa kinabuhi nga mga sinati pinaagi sa tuang pagtuo ni Kristo. Mo na itong hinagiban mga igsoon. Kung ikaw lig-on og pagtuo diha ni Kristo bisag unsa pa ang kalisdanan nga atong sa gubangon sama ni Pablo, dili gyud kita mahadlok tungod kay anaa si Kristo kanunay nagauban kanato. Ang pagsangyaw sa pulong sa Dios magpalambo kini sa katuyuan sa Dios sa ato ang kinabuhi. Og sa kinabuhi usab sa uban. O kini magmauswagon ang ebanghelyo o kini makahatag gayud og kadasig sa mga kaigsuonan nato nga mga Kristohanon. Kung makita nila kung unsa ang atong kinabuhi isip Kristohanon mga igsuon, sama ni Pablo nakadasig siya sa iyang mga katawhan. Bisan luyo nakita nila ang kasakitan ni Pablo apan wala gid sila makakadungog nga si Pablo misurinder sa maong buluhaton. So mao to ang una, kauswagan sa ebanghelyo sa Dios. Ang ikaduha mga igsuon nga nahitabo mao ang tungod sa pagkabilanggo ni Pablo gigamit sa Dios ang maong kahimtang aron kita makabaton og kadasig. Unsa man nga kadasig? Sa aton na naisigutan ang kadasig dili alang sa atong kaayuhan o sa uban pang mga atong panginahanglan o pagkinabuhi kundi ang kadasig nato sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kung wala kita niya ng kadasig mga igsuon, dili ginato mahimo.
Mao na ang kadasig kung kita musangyaw sa pulong sa Dios, dili na gikan nato. Kung maayo ta mo preach sa gospel, dili na ato. Kung dili iya na sa Dios. Ang Dios mao'y nagmugna sa tanan. Atong basahon ang Pilipos 1:14-16 nag-ingon dinhi. Ang kadaghanan sa kaigsuonan na himong masaligon sa Ginoo tungod sa akong pagkabilanggo. Sulat ni Pablo. O misamot sa pagkamaisugon sa pagsulti sa pulong sa Dios nga walay kahadlok. Sa versikulo 15 nagingon tinuod. Ang uban nagwali kag Kristo gikan sa kasina ug sa pagpalabaw apan ang uban gikan sa maayong kabubuton. Kini sila naghimo nini gikan sa gugma kay nasayod sila nga ako gibutang dinhi aron paglaban sa maayong balita. So bisan nakita ni Pablo mga igsuon nga dunay mga Kristohanon usab nga nagsangyaw sa pulong usab ang hilyo sa sayop nga motibo. Pan wala kini niya tan-awa nga wala makatabang kundi kini nakapalambo hinuon sa pulong sa Dios. Ngano man tungod kay kini mga tawhana dili man ni sila dili man ni ingon nga dili magtotoo. Mga kaigsuonan ni mga Kristohanon nga nasina kinabuhi ni Pablo. Mga Kristohanon ni nga nagtan-aw sa kahimtang ni Pablo nga mao gitan-aw usab sa mga katawhan. Nasina ni sila sa kinabuhi ni Pablo kay ilang nakita nga si Pablo gigamit gayud sa Dios. Mao ni ilang gihimo nga sila misangya usab sa ebanghelyo sa katuyuan nga sila na usab ang mahimo nga frontliner nining pagsangyaw sa ebanghelyo tungod kay ilang gigamit ang kahimtang ni Pablo ang iyang pagkabilanggo nga walay kagawasan mulakaw kun bisan asa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Tungod sa pagkabilanggo ni Pablo kadaghanan sa mga kaigsuonan na himong masaligon sa Dios. Dako gipiktos kinabuhi sa katawhan ang iyang pagkabilanggo tungod kay ilang nakita nga kini mahitungod ni Kristo. Mahitungod kini ni Kristo. Makita ang ilang kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios tungod kay sila maisugon, mga prohiban ni nato nga sila maisugon sa pagsulti niini ngadto sa ubang mga katawhan. Mao na nga dako kay impact ang kinabuhi ni Pablo ngadto sa iyang mga katawhan luyo sa iyang kalisdanan. Adunay mga katawhan nagwali kag Kristo tungod sa ilang kasina ni Pablo, panwala kini igsapayan ni Pablo. Ug sila nagpalabuanay. Ug wala magsapayan nga kini nakamugna ug kagubot ug kadaot sa uban kami nga tinuod mga igsuon bisan si Pablo nasubo niini. Nasubo siya dili kay ingon nga wala masangyaw ang ebanghelyo. Nasangyaw ang ebanghelyo bisan paluyo sa ilahang lahi nga motibo. Apan iyang kasubo tungod kay kini mga tawhana wala na gyud sila mutan-aw gyud kun unsa ang katuyuan sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Nasangyaw nila ang kamatuoran. So makita na ito nga dunay duha ka tao, duha ka klase sa tao din mga igsoon. Ang una masinahon, ang ikaduha matinud-anon. Matod pa sa bersikulo 15 ngadto sa 17 nag-ingon sa Pilipos 1. Tinuod ang uban nagwali kang Kristo gikan sa kasina ug sa pagpalabaw apan ang uban gikan sa maayong kabubuton. Ang nauna nagsangyaw kang Kristo sa tinguha sa pagpalabaw ug dili maminatud-on naghuna-una sa pagdugang sa kasakit sa akong pagkabilanggo. So nakita nato. Bisag nagsangyaw sila sa ebanghelyo, mga igsuon, si Pablo nasubo ug nasakit tungod kay gini nagdugang sa iyahang kasakit sa iyang pagkabilanggo. Nga naman, tungod kay kining mga tawhana nasayod sila nga sa pagsangyaw sa ebanghelyo ni Pablo, adunay mga tao nga wala mahiuyon ni ini. Ug ila kining gihimo aron mo samot ang kalagot ini mo tawhana ngadto ni Pablo. Mao ni ang bunga silang mga kasina mga igsuon. Ug ang uban usab matinud-anon nga mga Kristohanon sa Pilipos 1:15-16 atong basahon pagbalik. Ningon dinhi tinuod ang uban nagwali kang Kristo gikan sa kasina ug sa pagpalabaw apan ang uban gikan sa maayong kabubuton. Kini sila naghimo nini gikan sa gugma kay nasayod sila nga ako gibutang dinhi aron paglaban sa maayong balita. So una, ang taong masinahon mga igsuon kanunay gud
himo og kompetensya. Mukompetensya gid sila silang mga kaigsuonan kay gusto gid sila nga sila na masentro, no, sa katawhan. Ilang gamiton alang sa kaugalingong kaayuhan ug dili sila gusto nga malabuan. Mao ni ang mga tawo nga mga masinahon, mga igsuon, no? Subo palandungon kini mga tawhana dili sa ingon nga dili ni magtotoo, kundi ang address ani Kristohanon nga masinahon. Naana tinuod na naana sa iglesia na sa atong nga kaigsuonan na. Masina man gani ko. Pero positive nga pagkasina. Masina ko sa mga uban nga katawhan nga gigamit sa Dios nga layo na kay ilang naabot. Wala ko masina alang silang kadaot, kundi nasina ko mao na nag-aghat nako nga ako muduol diha sa tilan sa Dios magampo nga sila magpadayon nga dili sila magadagma og madamlag. Kay daghan na kay ato nakita mga igsuon nga ang mga katawhan nagpalambo sa ebanghelyo sa Dios. Naagyoy uban nga ni backslide, ang uban nabugnaw, no? So mao na ako nasina ko, nagtan-aw ko nila nga ingon ni anak na sila kalayo sa akong nakita sa personal ako. Ang una nga akong kasina mo'y nagdala nako nga magampo ko nila nga sila magapadayon o dili na gyud sila magpatintal sa kalibutanon nga panginahanglan. So dunay tan-aw nato dinhi. Nakita sa uban nga ang pag-antos ni Pablo may tungod kini sa iyang pagtuo. No? Kung imong tan-awon, ang iyang kahimtang dili gud makapadasig. Kisa ba'y madasig anang naa siya gikadinahan, gipriso, walay kagawasan. Dili gid siguro mahitabo nga dunay tawo nga madasig nga gusto sad magpakadina, no? Dili ta madasig na nang iyang kahimtang. Apan gigamit kini sa Dios mga igsuon aron ang mga katawhan sa iyang palibot bisan pa gani iyang mga gwardiya nakadawat ni Kristo. So dili gyud imposible nga bisan pa man dito sa palasyo adunay mga opisyal o dunay mga sundaluhan dito sa Roma nga nakadawat ni Kristo o nakadawat sa pulong sa Dios. So mao ni ato makita ang tao nga naglagot sa iyang mensahe ila kini gigamit aron mo silaob ang kasuko sa mga kaaway ni Pablo. Mao nato makita sa bersikulo 17 nag-ingon diha, ang nauna nagsangyaw kang Kristo sa tinguha sa pagpalabaw, dili maminatud-on ug naguna-una sa pagdugang ug kasakit sa akong pagkabilanggo. Mao ni nakita ni Pablo nga gibuhat sa iyang mga kaigsuonan. Gigamit nila ang ebanghelyo sa sayop nga motibo. Apan dinhi mga igsuon bisan paingon nini ang kahimtang, no? Atong tanaw ng atong kinabuhi. Nga doon na gyud tay mga kaigsuonan nga dili ta kauyon. Doon na tay mga kaubanan siguro sa pamilya nga dili gyud nato ikasinabot o dili wala ta magkauyon o kaha atong silingan. Nga ang atong relasyon murag Pilipinas ug China. Dili nato klikayan mga igsuon. Apan wala igsapayan ni Pablo tungod kay sa iyahang kahimtang nakabaton siya og kadaugan nga mao'y magdala sa ikatulo nga punto nga atong pagaisgutan. Ang pagkabilanggo ni Pablo nakapalambo si ebanghelyo ug mao ang nakadala ngadto sa kadaugan. Atong makita nga si Pablo nag-ingon nga ang kadasig sa tao sa pagsangyaw sa ebanghelyo ang pagsangyaw sa ebanghelyo mao usab makahatag og pagpalapad sa pagsangyaw o nasangyaw ang kamatuoran diha sa ebanghelyo. Kay dunay mga tao mga igsuon nga bisan pa kini sila nagsangyaw sa daot dili mao nga motibo sa sayop nga motibo nga gusto sila ilahang personal nga katuyuan nga mao ila kining gibuhat apan gitan-aw ni Pablo nga kini kadaugan. Tungod kay iyang nakita nga bisan pa man ilang gisangyaw kini nasangyaw usab gihapon ang kamatuoran. Kay ang ilang gisangyaw mao usab ang ebanghelyo.
Sa atong tanawon, basa na to sa Pilipos 1:18 nag-ingon din ni mga igsuon. Unsa may anaa ni ana, matud pa ni Pablo sa iyang sulat. Unsa may naa ni ana? Mao lamang nga sa tanang pamaagi bisan diha sa pagpakaaron ingnon o diha sa kamatuoran, si Kristo gisangyaw og tungod niini ako nalipay. So wala tanawon ni Pablo ang resulta sa mga tawo nga nagsangyaw og daw tang motibo og dili may motibo kundi iyang gitan-aw nga kadaugan sa ebanghelyo. Kalampusan, kadaugan ug walay nakahimo nga babag niini bisan pag dili maayo ang ilang katuyuan. Bisan pag unsa ang katuyuan matud pa ni Pablo ug unsa pa maagi pagsangyaw sa ebanghelyo. Diha man sa pagpakaron ingnon nalipay si Pablo nini kay iyang nakita nga nagmadaugon ang ebanghelyo sa Dios. Bisan pa sa mga dautan sa dautan nga interest sa mga tao. Ang ebanghelyo mao kini ang naghatag kaniya og kalipay. Kay samtang gisangyaw kini sa mga tao nga mga masinahon ug dili maayo ang motibo. Dili gayud malalis o dili malilong nga ang kamatuoran mao ang ilahang gisangyaw. So nakatabang. Mao nang gingon ni Pablo, mao ni ang kadaugan. Madugang pa ni Pablo niini ningon siya nga doon na paghiapoy mga tao nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa eksakto nga paagi. Adunay mga tao nga nakapadasi kaniya kining mga katawhan na nagsangyaw sa Dios nung pamaagi. Aduna sila eksaktong pamaagi sa pinaagi sa pagsangyaw sa pulong sa Dios nga diin mao'y nakadasig kaniya. Tungod kay iyang nakita nga kini mga tawhan na nagsangyaw sa pulong sa Dios o nagsangyaw mahitungod ni Kristo. Nagsangyaw sila niini uban sa pagtabang sa ubang katawhan nga nahisalaag o nakakaplag ang Hesus ang mga katawhan nga nasangyawan. Tungod nini daghan ang nagsangyaw mahitungod ni Hesus sa Roma o mikaylap ang Kristyanismo sa maong lugar. Gumikan sa usa ka tawo nga ato ana bilanggo. Gumikan sa usa ka tawo nga nag-antos sa kasakitan sa walay pagkakagawasan. Kung ato tanang una, tungod sa pagkabilanggo ni Pablo o atong balikon, nakabaton o kauswagan ang ebanghelyo. Ang kaiduha na itong punto tungod nini, ang iyang pagkabilanggo gigamit sa Dios nga nakabaton ang katawhan og kadasig. Nakabaton og kadasig pagpadayon sa sangyaw sa ebanghelyo ug sila nakabaton og kaisog pagsulti sa pulong sa Dios. Ay katulo. Ang pagkabilanggo ni Pablo gigamit usab sa Dios nga kini naghatag og kadaugan sa ebanghelyo. Tungod kay walay ko kahadlok ang mga tao sa pagsangyaw sa ebanghelyo ug sila masaligon. Tungod kay sila nasayod nga si Pablo gibutang sa Dios nining maong bulaton. Ang iyang kahimtang mao ang paglaban sa maayong balita. Mao na ang pangutana. Unsa may sunod na tong buhaton? So ato makita mga igsuon sa basahon sa ikaduhang Korinto 11:25 ngadto sa 30 inote lang kay wala nato mabutang sa screen. Ato makita mga igsuon nga grabe ang pag-antos ni Pablo. Sa diyang gidala si Pablo ngadto sa Roma nakasugat siya og pagkalunod. Gawas pa ni adto nakadawat siya og gitawag nato og 40 lashes kanang kastigo sa unang panahon diin kastiguhon ka bunalan kag 40 ka bisis nga ika 40 ka bunal ang imong madawat. Kalima ni nahitabo ni Pablo. Nakasugat siya nga dito siya sa dagat sa tibuok gabi nga naglutaw-lutaw. Nakasugat usab siya nga siya gibato. Nakasinati usab siya nga siya hubo o gitugnaw sa panahon sa kagabihion. Ug daghan pa mga babag. So atong makita nga ang kalisdanan, kalisod o kasakitan ni Pablo aron mababagan ang ebanghelyo. Daghan ang mga butang mga panghitabo. Panbisan pa niya na ang katuyuan sa bisan unsa man ang mubabag nini ang ebanghelyo sa Dios walay si bisan kinsa nga makababag. O kini magpadayon mga igsuon. So angay kitang maglipay sa pagsangyaw sa ebanghelyo bisan pa og dili maayo ang motibo sa uban.
Kita magpadayon sa pagsangyaw nini ubos sa katuyuan nga mao ni ang sugo sa Dios diri kanato. Ug daghan pa kaayo nga mga kalag sa atong palibot nga wala pa gyud kaila sa Dios, nga wala pa gyud relasyon ni Ginoong Hesus. Atong tan-awon sila mga igsoon sa katapusan nga adto na sila maglangoy-langoy dito sa kalayo nga walay kagawasan. Isip Kristohanon, angay kitang maglipay sa pagsangyaw sa Ebanghelyo. Kining sulat ni Pablo mga igsoon sa Pilipos 1:12-18 naghulagway sa iyahang perspective, sa iyahang panlantaw ni Pablo sa iyahang pagkabilanggo. Bisan naa siya dito, naa siya mga panlantaw, ug iyang nakita ang daghang kasakitan sa iyang kinabuhi. Ug iya kining gitan-aw nga kaayuhan tungod sa usa ka rason. Siya nagpalapad sa Ebanghelyo ug nakahimo kini ni Pablo pagsangyaw ngadto sa mga sundalo nga nagbantay niya sa bilangguan ubang mga katawhan magtotoo o dili magtotoo. So nako kayo og impact mga igsoon. Nakita ni Pablo nga ang ubang nagsangyaw sa iyang mensahe aron siya madaot ug pagdaot kaniya. Apan dili kini mao hinungdan nga maoy makababag sa iyang bulaton o hinuon misamot kadaghan ang mga tawo nga nakadungog sa Ebanghelyo. Imbis nakita nila nga ang ilang gibuhat alang sa kadaotan ni Pablo, apan ang ilang gihimo nahimo hinuon nga kahimayaan sa Ginoo. Wala usab magsapayan si Pablo nga kining maong bulaton ang sagputan kamatayon. Kay buhi man siya upatay, iya siya ni Kristo. Ang iyang katuyuan maong paghatag og kahimayaan sa iyang ngalan, pinaagi sa pagsangyaw sa bisan unsa nga sitwasyon o sa bisan unsa ang iyang kahimtang. Mo'y gilantaw ni Pablo nga iyang matuman kung unsa man ang katuyuan sa Dios sa iyang kinabuhi. Sama mga igsoon sa usa ka relo, no? Murag familiar na ko ani. Naay usa ka relo. Kani sama ani akong gisulob. So ngano man naa man ni nagpabilin man ni sa akong bukton. Unsa may gamit nining maong rilo mga igsoon. Ang gamit nining maong rilo mo ay paghatag nato sa eksaktong oras. Aron kita masayod kung unsa na ang takna sa gabion, unsa ni takna sa kabuntagon, o kini masayod kita kung doon na tayo mga buluhaton dako kay gikatabang kay kini maghatag nato sa saktong oras nga angay natong buhaton ang atong buluhaton. Mao ni ang rilo. Apan ibutang nato mga igsuon. Mahal kay ning riluha. No, mahal. Dili ni mahal mga igsuon pero kuan na ni mga 20 ka tuig ni kapin. Nya. Sama ni mga rilo mga igsuon ug panalitan dili ni siya mohatag og oras. Unsa may gamit? Wala. Imbis makatabang nato, makahatag nato kabudlay, makahatag nato kasakit, makahatag nato kalisod, tungod kay dili nata masayod kung kanusa ta magsangyaw sa Ebanghelyo. Kining maong rilo ako ning gipresentar ninyo tungod kay kini magamit pa, tungod kay siya nag-andar pa. Sama usab sa atong kinabuhi, samtang may kinabuhi pa kita sama sa rilo nga nag-andar atong gamiton ang atong kinabuhi alang sa kimayaan sa atong buhi nga Dios. Dili kita mahimo nga usa ka patay nga relo mga igsoon. Dili niningon atong kinabuhi diha sa Dios. Gipuno kita sa Dios ang atong kinabuhi og kaalam kay balo og gisangkapan kita sa Dios sa atong mga talento. Og gitagbo niya ang tanan natong panginahanglan. Dili para lang hidayan-dayan. Nahibaw mo ko sa hidayan-dayan? Dekorasyon. Dili na mo itumong sa Dios sa atong kinabuhi, kundi ang atong kinabuhi magamit sa iyang katuyuan alang sa kimayaan mismo sa iyahang ngalan, no? Busa ang atong priority mga igsuon sa atong kinabuhi. Mao ang Ebanghelyo. Mao ang pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay bisan sa unsa pang atong sirkumstansya, dili kita mabalaka tungod kay ang nagkontrol mao ang tag-iya. Nagkontrol sa tanang butang mao ang tag-iya, way lain ang atong Dios. Ginoong Hesus. So katapusang pangutana, agig pagtapos. Unsa may kalipay sa Kristohanon o sa Kristohanon diha sa Kristyanismo kung wala
na ang Ginoo sa inyong kinabuhi? Aduna ba tay kalipay? Wala. Kay matod pa ni Pablo, ang iyang pagpakabuhi alang ni Kristo. Ug ang iyang kamatayon mao iyang kadaugan. Amen. Magampo ta. Diyos nga balaan, amahan namo nga langit nun, salamat Ginoo sa mensahe ngay mong gihatag kanamo o Dios. Kami nga Ginoo nagpasalamat nga ikaw Ginoo Dios nagdala nining mga katauhan nining kapunon nining mga iglesia. Ug law nagampo ako Ginoo nga mga pagtulunan nga mong gikutlo nining kapunon. Magpabilin silang kasing-kasing ug silang una-una. Aron ila kaning ma-apply Ginoo sa ilang inadlaw nga pagkinabuhi. Ako Ginoo nagpasalamat Ginoo God nining mga katauhan nga imong gidala dinhi nining maong iglesia. Nga sila Ginoo Lord God mianhi. Dili tungod sa usa ka butang kundi dili tungod og alang kanimo. Miani sila Ginoo Dios aron pagpamati sa imong balaan nga pulong aron sila makabaton ni Ginoo Lord God nga ilang magamit ug ilang mahimong lamdag o kahayag sa ilang kinabuhi, sa ilang pagpadayon sa paglakaw dinhi ning kalibutana. Busa man nagampo ako Ginoo Dios ug nagpasalamat Ginoo nining kapunon. Ngay mo gitugutan kami nga masayod Ginoo sa imong katuyuan sa among kinabuhi. Nga way lain Ginoo Lord God, nga himuon among prioridad kundi ang imong pulong, ang ebanghelyo ni Kristo. Salamat Amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Kini mong pagampo sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen ug amen.